Tampusong na aresto sa police operation ang duha ka mga most wanted og laing 8 ka mga wanted sa nagkadaiyang operasyon sa kapulisan gikan sa Pebrero 17 hangtod sa Pebrero 28, 2026. Lakip na sa nadakpan si alias Ven, top 2 most wanted person sa city level og tungod sa paglapas sa Section 3 Republic Act 1083-3, 1088-3 nga walay piyansa nga gitugot sa korte. Nasikop usab si alias Nab, most wanted person sa provincial level og top 3 kini nga nagatubang og kaso nga rape, act of lasciviousness. Adunay piyansa nga 180,000 ka pesos matag usa. Ang maong karampusan nagpakita sa padayong pagpaningkamot sa Butuan City Police Office sa pagdakop sa mga wanted nga mga personahe og pagpalig-on sa kalinaw og kahapsay sa komunidad. Mga katropa, aron dili madakpan sa mga nagkadaiya nga mga balatian ang atong panglawas, i-maintain sa makanunayon ang Santon plus Gold, mga katropa. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, John J. Levrias, XFM News.